Kanis berting jud. Makitaan lang tani ron. Asa man yung bayan ni ba? Kalabig jud sa bagon. Bah. Tagam jud ko sa kong asawa ani ron. Oh no. Wa na koy pang Valentine sa nung maahon eh. Tangay ba nga? Sige nagsaad nya di mo tumaninig abot sa adlaw. Ding nga tangay ba? Kita ba paghagoon og panukot? May lang nigsig mangutang kay pakiluoy pa. Inig timbayad. Mutago na. Oh no. Pait din nga mga tangay oy. Sangat yung mga tangay lang nga. Kita mo rin hago-hago o pangita na nila. Oh no! Si Pilimon namasul sa kadugata nakakuha. Uy! Ano nang kauban ni Berting? Tawag. Hoy! Ikaw ba? Kita ang tawag ba? Mabulbungol man ka? Oh no! Oh, nga naman di ay. Asa ragod? Kay murag, ikaw tong kauban ni Berting nangutang sa kuha ha? Oh. Na, kadit lang. Di ba ikaw tong kauban ni Berting nangutang sa kuha o kwarta? Tay, unsay ako? Sig nagdamgo ra ka butay. Ako pa din ninaon ni mo nagdamgo. Kanay mong dagway, wadyo ko kalimot. Kamu dutong duha. Asa naman to si Berting ron? Nah, si Berting. So kada tong nag-inom ito, wanam ko kita. Hay nag-inom? Nag-inom mo dito? Wa ay ingon ko ba nga nagpainom mi dito sa baka na mo ba kay dito migikan sa mong hayop? Hindi totoo yan. Aw, abi kong nag-inom mo dito. Kaya akatong kwarta ra ba? Importante ra ba dito akong gipahuam sa inyo ha? Sana all. Bigay ting bayad naman jud ron. Asa mo to si Berting dapit pa? Asa mo to siya mag surian dapit? Oh, basig to silang balay. Mao ba? Sige ako tong chatan niya. Kay dili ni magpakita ning tuhana, sukad nga namaylos ako naglikay-likay na. Ay ko yaw-yawi dire kay di man ako nangutang si mo ha. Si Berting yaw-yawi. Ana ba ya? Kamora ba tong duha nag-uban? Apil ra ba kaghangyo sa ko Oh no. Nga nana ka. May pagchatan lang tani mo kay lisod ra ba to pangitaon? Ay pa. Muna akong buhaton ron. Kay lisod man kana pangitaon. Chatan ko na lang to. Sana all. Ko dito. Asan di ka paingon? Ato ko sa kong hayop ka, magtubuhay ko kay hapon na. Hindi totoo yan. Oh, tara. Bola lang yan. Saylo lang ta. Sige. Tusunahan. Ta. Yan, largo na ka? Yan, largo ka butay. Lausala sila ha? Oo. Ay, asal Berting chatan ko. Sana all. Asa na ba ka Berting? Sindan tanya ron. Ada. Grabe ka na ni mong basa. Klaro kayo na. Akong uyab. Sana all. Uy, si Butay man din eh. Tigsat ang giahak, manukot na ni ba? Patay ko ani wag ako ikailis. Iblak ta na may nang ginan ito panukot ang giahak. Magaling kang kupal ka. Tagbalik eh. Si Butay man akong uyab to. Wow naman! Hala, tabutaya ta. Sunod buwan ako to ilisdan. Manguling pa ko. Kada gisin ya, gisin. Wow! Yabang na.
Pinisti giblak. Unsa man po manukot na ko ni giblak naman ko sa kanahan ay. Pinisti jud ni. Kanis berting jud. Makitaan lang tani ron. Asa man ning bayan ni ba? Kalubig jud ni sumbagon. Tagkam jud ko sa kong asawa ani ron. Oh no. Wa na koy pang Valentine sa nung maahon eh. May kamot pangitaon daw tong asa to ron. Okay na to. Kapuyan, trabahoan. Magaling kang kupal ka. Kaya nanguling man ta. Pero di pa lang Valentine's Day. Di kinong ko manguling dre, budlay. To, kuhan to. Pabucok. Bayungan tadi. Kini to. Oh no. At kini ba? Yahoo! Kuya, tabo again. Mga bobo! Valentine's Day ba? Alibot ka, puyungan. Sige, pas-pasay kayo nyo. Kaya kanina pa itong bayungan, no? Oh no. Yan po nato na kayo. Gamay kayo. Ano yung butyok? Wah, gasa butyok. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ako kate, may dakok ito. Tulong bayungan. Ano na ba? Ay, bucok. Tungon duha. Pas-pasay po na kayo. Sunod adlaw. Valentine's Day na. Mga bobo! Uy, si Butyok. Tay, nanguling lagi sila lagi. Mutabang ka ko ani no? Ah, suwayan ako kare. Butyok. Oh no. Uy, si Berting ay. Padaan ang Berting kay mangutangay na. Oh no. Mo ba? Ah, grabe yung utangan si Butay, anak, wag ilis di. Bisig utangan po, daan na ron ba? Maulagi? Pada anak. Trabaho lang. Puchok, pwede ka ma-interest yung pagpanguling dra? Ayaw lang ko Robert ngay, murag kaya rin ko rin na mo. Ah, hangula po ning Butyo ko eh. Si Borde man na kauban og si Kino to. Kanabi silang duha, may lang na sila, nay ako ah. Dugok pa na siya atong nag-inom dito pag part 1. Oh no. Sus Berteng, ayaw lang lagi pagtuga-tuga kay di gid dali manguling Berteng. Ngari ka mutabang kas mo kibahon may mangom kay kortagon. Ay man ni. Pangutang lang. Nya ayaw ilis di ba? Oh, bantay ka Kinota. Kanindot lang ana, di tani mo pa intraon nya. Hormone ra ko nimo ikahalin na yung uling. Sana all. Tawa. Sige kay. Madto ko sa kumbaka, magbalhin pa ko. Kinot. Berde. Bacok. Hari sa ko ha. Bantay kalin bitaw. Ora sa tayo mag-debya barkada biya. Nagtuo po duro ning kanahan ug pahormon. Bungot sa ok-ok bodlay. Kana utang nga. Himan-himan dili ilisdan. Bodlay. Nya kamo ganahan mo ana. Uy, di po bimsugot ana eh. Kapoy nang manguling. Bungot sa bolbol Berting. Lagi ba kay? Ita pa da atong Berting kay. Tango na tong kwarta di ilisdan. Magaling kang kupal ka. O kanyo.
Daligdak ko baka kahit pangita na ba ako sa kong yutangan. Kasi ikaw ay mabira noon. Oh, no, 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 no. Tanaw man ka, patigbas ka? Okay, dagang salamat sa kanunan niyong pagsunod sa among mga videos nga katawanan. O karon, ari sa diri sa atong shoutout portion. Okay, asar to atong listahan, be. Basahon na nato. Okay. O shoutout nato si kuan. June Heart Vlog. Shoutout dia idol. Support mo kanunay sa among videos o ang uban nga wa pa maka subscribe sa ang idol June Heart Vlog. Palihog ko subscribe dito sa iha kaya ron madugang-dugangan niyang subscriber. Okay, next arita sa atong kauban ay nagpa-shoutout. Shoutout sad ni Piryang Sikilyo ug shoutout sad sa Ilihan Vines. Sa wala pa din naka-subscribe sa Ilihan Vines, palihog kog subscribe. Piryang. Ug sa mo asad sa wala pa sad naka-subscribe sa mga palihog mag-subscribe din sa among Facebook page, palihog kog follow and like. Baka naman more videos mga amigos. God bless. Okay, daghang salamat. Hinaot nga dili mo mapulan sa among mga videos og magpadayon mo og suporta hangtod sa hangtod. Og dinhilang kanunay sa Amigos ni Boy.